Pagdali! Gumaganda ang paligid. 君の虜になってしまえばきっと Sip naman ang iyong labi. Nanata mga agents, kung inyo nakitaan ang atuwa nga tubangan sapa. Pagandam-andam karon diha, Agent Jeb. Kay naata karon diriya para matest ka kung tinud-anay baka nga agent o karapat dapat baka sa among agency. Unsa dito diri boss? Tungol ka? Tistingan ganay ka na, tunay jud kang agent. Anay ganay ako ano? Boss, honest mo nga tao boss. Honest jud ka ha. Oh, honest. Cross my heart. Hati na, nga ubol-ubol man na. Tama na mga agents. Ang importante karon kaya atong testingan si Agent Jeb. Matay boss, maragalanganin mo ka ni boss. Ay kabala kay Agent Boyet. Patistingan ra man na ron kung tinud-anay ba si Agent Jeb. Uy, kani mangutana ko dire kinasaag na biya ko. Nga dapat kini nga mission nato karon walay dapat makabalo nini. Sekreto lang. Boss. Oh, unsa may ato boss? Boss, pwede mo na boss. Nasaag mangud ko. Unsa man? Asa dari dapitang mako boss? Aw, nadraw. Nasa unahan. Ay salamat boss. Ay nagunsa day mo dire boss. Mga agent me, na may mission dire. Sino ba? Ano Boss, pwede pasin na ka kay basin. Padamay pa ka diriya ba? Ay, sorry kayo boss. Kaya? Kaya na nimo. Survive lagi ni boss, maragalanganin jud ko ani Di boss. kaya ni niya. Kaya man ka. Ay, sige kuan ing na kaya nako. Kaya na ko. Diri na to makita ni Rod tunay nga agent kini mataan eh. Ano ka? Kaya ka to niya agent? Matay maragalanganin jud boss ba? Pero matay matistingan jud na ron. Pero dugay wa ka to nga ba? Gani. Hapit naman 2 minutes. Patay na ron. Sa ginawa ba tawana oy? Kasi hindi yung ginawa ba? Patiwa man gihapon. Bakit yun? Hininara ba? Agent Boyet, kailangan dito i-rescue. Basi na kuan na to nawala na. Sa akong naibalaan boss, murag Kaya nimo? kaya ra. Kuy Bala. Sige. Kaya man ka nimo. Kaya lagi. Murag naka-ready na ka ba? Ready na kayo. O sige. Sige ha. Sige, bala. Kuha na. Luwas na. Boss. Dali, kasi maunso na si Agent Jib. Oh. Boss, wala dyan diri boss. Tanaw ba? Tanaw dra oh. Pakita ko dra ka. Dra. Wala jud. Wala jud. Nakabuang kailangan na jud nga na ako dira ba. Wala sa dali. Wala jud ba? Wala jud. Hina ko to ba? Tay sabi? Sigdaanan to boss ko ba? Tay sa agent be, tay sa agent be. Pero mang mabawa di ani agent. Ano dito kayo boss? Pastilan mabor man di kayo ni. Kung problema kay wala man yun. Agent. Si Agent Jib. Naagi tayo. Pero kabuang. Tara. Oh, Agent. Agent. Ay, babawa na rin. Agent. Uy. Ang sana ni Pre. Saan na to na ron? Agent. Usan na to si Agent Jib. Apa ka boss? Agent. Di ba mong mata? Agent. Agent. Dili mo mata. Agent. Tuga-tuga maniglangoy ni mataan na di man ikabulumutungan ni boss. Buga ni no. Agent. Basta mangingani nga senaryo. Kailangan na gyud og mouth to mouth. Patay. Ako gimuhalo ka ni ron. Natural. Wala laing nakabalo ana Agent Boyet. Ikaw ang ginasaligan ana. Ikaw mo'y kabalo ana. Pagdali, Agent Boyet! Mas maunsa pa si Agent Jib. Pagdali! Go! Kaya mo na! Pagdali! Gumaganda ang paligid. 君の虜になってしまえばきっと Sip naman ang iyong labi. Noodoy! Agent! Ali! Okay na ka! Okay na ka, boss! Ha? Okay na ka! Pero... Wait!